Mihangyo ang mga akusado sa ghost flood control projects nga sila si Sara Discaya ug 8 ka DPWH Davao Occidental officials nga ibutang sila sa kustodiya sa NBI. Mihangyo ang kampo sa kontratistang si Sara Discaya sa Lapu-Lapu City Regional Trial Court nga ibutang siya sa kustodiya sa National Bureau of Investigation. Sumala ni NBI spokesperson Palmer Malyari. Mihangyo sab si Discaya nga mutambong siya sa mga pagdungog pinaagi sa video conference. Samtang ang 8 ka opisyal sa DPWH Davao Occidental nga akusado sab, mihangyo pod nga ibutang sila sa kustodiya sa NBI sa Davao City. Gipakomento sa Lapu-Lapu RTC ang NBI ug ang Ombudsman sa Visaya sa sulod sa napulo ka adlaw. Nakapriso karon sa Lapu-Lapu City Jail si Discaya ug mga kapwa-akusado niya tungod sa kasong may kalabutan sa Ghost Flood Control Project sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Sa Lapu-Lapu City RTC, gibalhin ang kaso nila Discaya sa Davao Occidental subay sa guidelines sa Korte Suprema nga ibalhin sa pinakaduol nga judicial region ang mga kasong dunay kalabutan sa flood control projects.